May buntag mga kaigsunan sa makausapan, dalaygon ang Diyos sa kanunay nga gihatagan kita higayunan sa pagtuon, sa pagmensahe, sa balaan nga pulong. Mensahe ala sa ato may pagkinabuhi mga kaigsunan. Ning kabuntagon magsunan kay buntag man din sa dapit sa amo sa US, din sa Pilipinas, kadlawon ron sa inyo mga kaigsunan. Mga kaigsunan, sa di pa ko magtusunahan, akong i-greet ang akong mga viewers, mga subscriber. Daghang salamat kaninyo sa inyong pagpatalinghog, sa kanunay, sa pagsunod sa atong mensahe alas sa atong may pagkinabuhi. Nga maandam kita sa pagbalik sa Ginoo, mga kaigsunan. I-greet sab nako akong mga kaparintihan, mga gubay pamilya, uguban pa mga kaigalaan, mga kaigsunan, diya sa part sa Mindanao, sa Iligan City, mga kauban ako diya sa Tambakan City Church. May buntag kayo tanan diya. Sa di pa tama itong sinan, hangyon ko kamo, hatong ilo ko atong ulo, aron sa pangaliya, sa pagampok. Nagampok tag sinan. Labing gamahanan, ang ikaw nga Diyos Amahan, nga magagahom sa tanan. Sa makausap pa Ginoo, ani nasab kami, gusampit sa imong balangalan. Magatuon kami sa imong balang nga pulong, makatag ka na sa among kaugalingon sa pag-andam, sa pagpadayag kanimo. Gihayalaman ko, Lord, sa Balang Espiritu Santo sa kalan. Panalangin akong viewers, panalangin sa akong mga subscriber. Panalangin ni Ginoo ang among bagong napili nga presidente sa Pilipinas o among Vice President. President Ferdinand Marcos Jr. o si Sara Duterte. Hatagi sila Ginoo sa kaalam ng Espirituhanon. Ingon usab sa may panglawas Ginoo. Uban silang pamilya, aron ang ilang mga plano sa alang sa among nasod, maswagon, malabo. Iyan po na ko Ginoo, makiusa nga katawhan sa tibok na sa Pilipinas, aron malumpos ang tumungtingwa sa among Pangulo. Salamat Ginoo sa imong pagkamayo, kinita na akong giampo, salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kasunan, atong tunan magsunan ang sinulat ni Salmanista David. Dini sa Psalms 133 verse 1, mga kaigsunan. Ano man magsunan, uban mga nasod, successful sila magsunan, malambuon sila magsunan. Nganong uban mga nasod, gubot, samok, wala malambuon sila. Atong tunan magsunan ang sinulat ni Salmanista David. Ang makahatag ka nato pagtulunan, kung unsa niya gisulat din. Psalms 133 verse 1, dali lagi nga magsunan. Aniya karon pagkamaayo o pagkamalipayon gayon sa mga magsuon nga managpuyo sa panagiusa. Unity, mga kaigsunan. Importante magsunan ang panagiusa. Unity. Kung wala unity ang nasod magsunan, walay progress. Walay development. Apan kung dunay unity magsunan, malampuson, malambuon, successful magsunan. Usa, mingon ng Ginoo, pagka maayo, pagka malipayon gayud sa magsun nga nagapuyo sa panagiusa. Adunay ilustrasyon ng sunan nga diin ang Ginoo naga sugo kang Noah, pagbuhat og arka, kay gumikan sa pagkadautan sa mga katawhan. Iyang nakaplagan si Noah, nga mooy mataro lamang sunan. Mga kaigsunan, doon anak si Noah, nga tulo ka lalaki, puro minyo. Si Sem, si Japheth, o si Sam, mga kaigsunan. Dili mga kaigsunan, ang tulo ka anak ni Noah, mga kaigsunan, puro lalaki mga kaigsunan. Si Sem, si Cham, o si Japheth. Mga kaigsunan, sa pagbuhat sa arka ni Noah, mga kaigsunan, kining tulo ka mga anak, nagkaiusa, apil ang iyang mga umagad, nga tulo ka mga ngad, o iyang asawa. Paghimo sa arka, mga kaigsunan, diin aron sila, adunay kasakyan sa panahon sa lunob sa kalibutan. Walay bagulbol, walay panaglilisay, tibayan nga sila mga kaigsunan nga magsuon. Nagkaiusa sila. Pagpakaon sa mga klasik-klasik mananap sa sulod sa arka.
Lain-lain ang mga saba sa klase-klase sa mga klase-klase, mga bahok sa sunod sa atam. Apan, wala sila bagulbol. Nagkayusa sila magsunan. 40 days at 40 night ang lunop sa kalibutan. Niabot ang panahon magsunan. Ang arka dito nasagyan ni patong sa Mount Ararat, sa bukid Ararat magsunan. Dito na patong magsunan. Dito sila naluwas mag-isunan. Ang pamilya ni Noah. Ato nakita magsunan, kung wala sila panagiusa, sila man nagsuon. Adunay tapulan, kung dunay bagulbulan, adunay sukihan, dili mahimo nila ang arka. Apan, sa ilang panagiusa, upan sa ilang mga umagad, nagtinabayungay sila. Malampuson mga kaisuran ang ilang pagbuhat sa arka. Upo niya, sila naluwas mga kaisuran. Usa magsunan. Ingon si Minister David sa isinulat, pagkamayo pagkanindo, kung ang mga katawhan nga manag kay usa. Ingon usab ang sunan sa pag-ilog sa Jericho ni Josue mga sunan. Pila ra sila kabuok sa daghan ka mga sundalo di sa Jericho mga sunan. Sa palasyo sa Jericho, sa kuta sa Jericho. Apan sa kamando ni Josue mga sunan nga kinahanglan libuton nato ni sa makapito o niya atong dunganon pagbuak ang atong tadyaw gidala ug ang trumpita ipatingog mga kasunan. Ituman ang sugo sa ilang leader nga mao si Josue mga kasunan. Malampuson sila. Nailog nila ang Jericho mga kasunan. Inini mga kaisunan, kung managkayusa mga katawhan sa ato sa Pilipinas mga kasunan, malampuson mga kaisunan. Malambuon maangko na to ang maong handom sa ato presidente nga diin adunay progress ato nasod mga kaisunan. Dinhi mga kaisunan sa sinulat ni Apostol Pablo sa Roman chapter 13 verse 1. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masilugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kinahanglan mga kaisunan kitang tanan mga katawhan magpasakop sa punuan sa pagagamhanan mga kaigsunan. Kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios ug ang mga anak karon mga tinukod sa Dios. Kini sila mga kaigsunan nga gibutang diha sa dakong katungdanan sa pagdumala sa atong nasod sa Pilipinas. Pinili, tinukod mga kaigsunan nga iya sa Ginoo mga kaigsunan. Musa mga kaigsunan nagingon, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga nakaron mga tinukod sa Dios. Kining atong mga punuan, atong presidente, atong vice president, atong mga senador, tinukod, pinili mga kaigsunan. Pinagi sa balang Espiritu Santo, sila gibutang diha sa Ginoo. Usa kinahanglan man nagkunan, batanan nato ang panagiusa aron maangko nato ang kalambuan sa atong nasod mga dili ta mohimo sa pag rari-rarli ug uban pa diha kay ang Ginoo dili malipay na kundi aton sundon nga masinugtanon ang atong pamunuan mga kaigsunan. Kaya dili nagaingon mga kaigsunan. Those position of authority had to be placed there by God. Mga position magsunan, gibutang ka na sa Ginoo ng authority nga gikan sa Ginoo sunan. Usa, nagaingon si Salmanista David sa Psalms 133 verse 1. Ani akaron, pagkamaayo o pagkamalipayon ngayon sa mga magsun nga manupuyo sa panagiusa. Mga kaigsunan, pagkamaayo, pagka naghiusa sa mga katawhan, labaya sa ato sa Pilipinas magsunan. Hinautong ta magsunan, kini nga mubo nga mensahe nga diin atong panig-ingnan ang panag-usa sa unang panahon sa pagbuhat ni Arka ni Noe. Doon na siya tulog anak nga lalaki ug ang iyang umagad
nga tulo ka babae naghiusa sa pagtabang sa pagtukod pagbuhat sa arka unya sila naluwas 40 days and 40 nights lang siya na balambuon na maswagon ang pagpuyo sa mga katawhan sa kaliwa ni Shem, si Sam o si Japhet mga isla. Inini magsunan ang panag-usa importante gyud. I hope and pray ang atong pamunuan biyahan sa Holy Spirit nga diin hatagan siya og alam espirituhanon ingon usab hatagan siya sa may palawas ang atong pamunuan ug atong Vice President si Sara Duterte. May butang kanyang tanan hinaton ta ang Dios makapanalangin ka nato pinagi sa mensahe sa mubuong misay pinagi sa balang nga pulong. God bless you all.